Na ay ni comment nga sulpot sa ato ang gitawag og mga videos imong pa niya ngadto daw mga Katoliko ginatagaan daw dakong importansya ang mahal nga Birheng Maria nganong permito na to ginapanghambog ang mahal nga Birheng Maria. Actually daghang mga rason pero ang ako lang isgutan kining mga pipila ka mga rason lamang nganong ato ang ginapanghambog ang mahal nga Birheng Maria. Number one, atong ginapanghambog ang mahal nga Birheng Maria ngano man tungod sa hinungdan nga gipili siya sa Dios. Ang Dios mismo ang nagpili nga kining maong gitawag og bayhana nga nahimugso kasubaran karong adlaw September 8 mahimo ning inahan sa Dios. Inahan sa iyang anak nga tinuod nga Dios nga diin nahimong tinuod nga tao, di ba? St. John chapter 1 verse 1 and 14, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. O kining pulong Dios. Unya pag-abot sa 14, og ang pulong nahimong tao og mipuyo uban kanato. Nya Galas sa 4:4 ug Hebreo 2:14, mo na nga mipuyo siya, misulod siya pinaagi sa usa ka tawhanong inahan. Buti pasabot ang mahal nga Birheng Maria kabubuton sa Ginoong Dios, gipili gyud niya mismo. Ang Dios mismo mo ay nagpili niya nga mamahimong inahan sa anak sa labing halangdon nga Dios. Muna nga mo ang ginapasigarbo, nga naman ginapasigarbo maganis Ginoong Dios, kita pa ba hinuon nga gitawag og tao? Di ba? Ingon pa gani ang Ginoong Dios pinaagi sa pamulong sa anghel, Ave gratia plena, maghimaya ka puno kas grasya. Sumuti pasabot ang Dios nahimuot pag-ayo sa mahal nga Birheng Maria. Ang wala raman mahimuot kining mga sulpot na kaliwat sa banakon. Moro nang wa na himuot. Number 2, ano ato ang ginapasigarbo gyud ang tawag ining mahal nga Birhen tungod kay sa iyang pag-oo. Sa iyang pagsulti nga matuman unta dinhi kanato sumala sa imong gipamulong nakabaton ang tawo og kaluwasan. Ngano man kay di ba Hebreo 2:14, Galacia 4:4 ang unod og dugo ni Ginoong Jesucristo nga iyang nakuha sa iyang mama mao ni ang iyang gihimo o gigamit na kahimanan aron pagpakigbatok sa Yawa. So buti pasabot kining maong gitawag og bayhana tungod sa iyang pagsulti nga fiat be it done unto me according to thy word, ang tao naluwas. Kining mga kaliwat sa banakon di man na maluwas kay ang tawag ining sama na kanang instead of pasalamatan nila ang Ginoong Dios pinaagi sa paghatag sa mahal nga Birhen, ila man hinuong dauton og tirahog pagsakto ang mahal nga Birhen. Di ba? Dios na gani mismo naghatag pa sa mahal nga Birhen kita pagkaha nga tao. Di ba? Number 3, tungod kay literal siya nga mama sa manluluwas nga si Kristo. Ginapasigarbo nato ngano man kay literal siya nga mama sa atong Ginoong si Kristo. Ginapasigarbo magani nato atong mama. How much more ang mama ni Kristo? Ang mama sa manluluwas, ang mama sa tinuod nga Dios nga nahimong matuod nga tao. Di ka ta mo pasigarbo aning maong gitawag og bayana. So mo nang kita mga Katoliko o kami mga Katoliko, ginapasigarbo na mo ang mahal nga Birhen ngano man kay naa si dakong kalambigitan sa kaluwasan nga naangkon namo. Naangkon sa mga Katoliko pinaagi sa paghatag ni Kristo sa grasya, pinaagi niya. Hindi biya mo abot ang kaluwasan og dili tungod niya. Di ba? Dili baya mo abot ang gitawag og kaluwasan nga kung wala pa to midawat ang mahal nga Birhen sa kabubuton sa Ginoong Dios nga mahimo siyang instrumento aron maka-provide siya og lawas unod og dugo sa maong anak mao tong gitawag og manluluwas. Manang amo gipasigarbo. Ang wala ra man gyud nagpasigarboan na ang grabing guula or grabing lagutag yon. Kita naman mga amigo nato nga mga sulpot, labi na ka na mag-comment ron sa ato ang gitawag og content, mag-comment niya, palag kayo, suko kayo, may tungos mahal nga Birhen. And remember, ang Birhen, or mahal nga Birhen nga ito, ang ginisgutan, biblical na nakasulat sa balaang kasulatan. Siyempre, kung nakasulat, itong tuuhan, di ba? Again, kaya naman mga kaliwat sa banakon mo, tawagan ng suko. Di mo dawat. Walang atong likayan, pagkakaliwat sa banakon, kaya kanang kaliwat sa banakon, yan magunas Yawa. So, si bisan kinsang masuko or nasuko o di mo dawat sa mahal nga Birhen, nagpasigarbo sa mahal nga Birhen, kaliwat na si Yawa. Okay?
Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.